Waray TV. Waray TV. Okay. Okay guys, good morning. Patron sa Campedico yan na. So tikandian and boundaries and Campedico from the town of Palapag. So madiretso kita ngadto sa patron yan kadlawan. Okay. Harnya kita. This is the bridge of Campedico. Pahaway mga kita. Hindi tayo tanglay pag pinay. Okay. Subscribe and like my friends. Subscribe and like. Okay. Yan na kita sa barangay Campedico. Entering the barangay proper of Campedico. Yan. Kita sa Campedico. Manangayan ko noan paring ba bawag sito kabataan.
Kita. Oh yan, hindi nga kalisay mga tambong. So, ayun, damon mga sarakan, damo kay pa na matron. Oh. Yan. Oh, so edi na kit sa Kampedi ko proper, so diretso kita ngadto sa simbahan. Ito. Kampedi ko chapel. Tara. Simbahan sa Kampedi ko. Yan. Kuha kita. Baway. Kita. Patrono san Senior San Isidro, patrono san baryo. So, adi nga kita kay ora gud kita din hikakilala gud. Inasan tangan diri kit makakapamatron sin Pulido. So, yan. Yan mga langka, mga kag-upay or tanon na gud. Yan o. TV, Waray TV, well, salamat sa iyong atanan.